Ready na? Tara! Hi guys! Malag na sa Pikaron. Padung na sa may Ulan-Ulan Falls. Ay na may After 30 minutes nga motor-motor, abot na dyan ta guys. Gamay na lang lakawon, hi Jel. Motor na dyan ka nga, simentado na siya. Suroy. So na yung mga locals na nga taga Sampao nga mo pabayad og tag 20. Yes. Na 20 pesos nga entrance fee guys. Nag-goal silang 20 asa mo. Lo. wait lang. Ako rin G's. Nagaway-away lang. Hiking starts now. Yes. Pila ka minutes mula ka Mark padung ato sa Ulan-Ulan? 10 minutes. 10 minutes abot na ta. Si 10 minutes ka no. Oh, 5 minutes. 5 minutes sa day. Sa una guys, guba pa kayong daan diri sa padung sa Ulan-Ulan Falls. These days, okay na siya. Hantod sa pinakatumoy. Motong rag. Di na lisod padung diri. Ma-visit niya mo diri guys, tindot ka kayong road. You can see. Doon na kayo siya, di siya pareho sa una guys. Kadungog na mo guys, kita na mo. Ano? Oh. Alright. Lapit na guys. Hi guys, mga ka-friends. Si Mark, si Bon, at si King Vincent. Please subscribe. Like and subscribe. Wow! Abot na juta, finally. Dagan lagtaw. Hi friends, yeah. Hi, welcome back to my channel. Comment down below. Link below. Ulan-Ulan Falls siya guys. Yes, tayo. Hi! Enjoy kayo sila oh. Sakit kayo sa likod guys. Kita mo sa water nga ma-fall. Bugdo kay kila guys, turang na sa Iceland. Mubaling tag next falls, it is Recoletos Falls. You there? Hi doggy. Makita rin dyan ang Ulan-Ulan Falls pa doon sa Recoletos guys. Nice kayo, worth it rin yung 20 kung mga rin mo. Yes! Almost. Saan na itong friends? Kani nga mga tubig, padung ni nga sa Ulan-Ulan Falls. Muna ito siya. Ato tagikan guys. Ato. Yes! Na na po friends. Nice view. So, mula ka na tapadong dito. Para makaabot na dito. Tara, Recoletos Falls. Yes! Unsa ka struggle? Struggle is real.
Grabe ang difference sa una o karon guys. Sa una kay murag nice pa man ang view pero karon nice gyapon. Pero gamay na lang jud kaayo. Kana tanan sa una maliguan pa na kani nga portion diri maliguan pa na sa una. Kani naana siya guys, chewy kayo. Tungod sa bagyo mo na nahitabo. Natumba ang dako nga kahoy nga among gi ambak-ambakan sa una. Sayang nga wala may ambakan karon. Padong na may uli guys. Kay time check. Alas 5 na. Muhapon na, gabi na. Yo, bro. Bye. Me and my friends are going home now. Bye. Until next time. Free water by nature, guys. After hiking for how many minutes, okay, you can stop over here and drink.